Akong isir ang pulong sa Ginoo kung giun sa pagluwas sa Dios si Apostol Pablo og si Silas sa panahon nga sila nagministry sa pulong sa Ginoo. Sa Acts 16 verse For God so loved 25. the world that He gave His only At begotten the Son, midnight, whosoever Paul and believes in Him Silas should not prayed perish, and sang but have praises unto God, and the prisoners heard him. Og si Pablo ug si Silas sa tungang gabi nagampo sa Dios ug nagdahig ngadto sa Ginoo. Bisan taliwala nga kini si Apostol Pablo ug kini si Silas gibilanggo tungod sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Dili sayon ang ilang na sinati nga kalisod tungod kay naay mga tawo nga gigamit ni Satanas aron lamang babagan, aron lamang pugnan nga dili maka-spread ang pulong sa Ginoo ngadto sa nagkalain-laing mga dapit. Pero bisan taliwala nga si Satanas adunay pagpamuhat aron sa pagpugong nga dili makasangyaw ang pulong sa Ginoo, dili makahibalo ang mga tawo kung unsa di ay kagamhanan ang Ginoo, kung unsa di ay kamanluhas ang Dios. Pero si Apostol Pablo inay nga mawadan sa paglaom, inay nga musurrender, inay nga muundang sa pag sangyaw sa pulong sa Ginoo. Siya hinuon nagmaskos ganon, siya hinuon gipakita niya nga bisan pa dito sa sulod sa bilangguan nagaampo sila sa Ginoo, nagadayeg sila ngadto sa Ginoo, ug nakakita niini ang ug nakadungog niini ang mga binilanggo nga tuwa sa sulod sa bilangguan. Gipakita nila nga bisan taliwala nga nana sila sa sulod sa bilangguan, pero mahimo diay nga daygon ang Dios, mahimo diay nga pasalamatan ang Dios, mahimo diay nga awitan ang Dios. Bisan pa anaa sa taliwala sa lisod nga kahimtang. Ug dinhi sa versikulo 26, and suddenly there was a great earthquake, so that the foundation of the prison were shaken, and immediately all the doors were open, and everyone's band were lost. Ug sa kalit adunay dako kusog nga linog nga ang tanang patukuranan sa prisuhan nangatayog, og sa kalit ang mga pirtahan nangaabri, og ang matag usa natangtangan sa mga gapos.